Mukaon jud ka. Kapila na ka na ko ing nga ang trabaho ganing patrabaho. Na magbayin-bayin tas kanon dai. Iwanan ko an. So dan manig uyap. Uyap. Pagwa. Sige na. Makakuan ta sa kalisod. Te, ang pingi si Mama dito ha. Ako mga manghod ha. Pingan nimo Ang ha. pin dito dai. Oh, ikaw na bahala nila. Kuray kuan sa atong ginikanan Ano dai. na lakaw ti pagkain sa. Pobre ka ito dai. Sudan kita. Kaon sa tay. Kasudan ni taon tag uyap. Oh. Pag amping dito Lakat nga sa kuan. Ay tamig kalimti diri Ang dai. pingi si Mama ha. Padalin Kamu sa ang amin. pingi ninyo si Mama ha. Sige dai. Sige, maris ako. Ayo ayos imong lakat dai. Oo. Sige ka mo paspas mo kaon kanang nonoy uyap. Paon yung kapo yung kaon ha. Manlaban sa. Dire. Iwasot tong laban dito. Dire, dire. Dire. Dire labo dire. Ya maghalit. Magsalig ka na ako pay mula ba? Huta na ka usa ka na ko pakaon. Doko ta ko pakaon mo pasudaan ti ka ginamos. Huta na ka ba? Ano pa wala na. Mga manghod! Sige, paspasin yung mga lihok. Mang-eskwela na ako pag-ilis mo. Sige. Kung na lang, ipeposan eh. Sige, paspasin yung lihok. Uy, sandri, mandinig kong sipon eh. Hello, Day. Oh. Oh, mayroon lawas ni. Oh, kanang. Yan, si kapakanon. Wapagay mo man imong nilaban, oh. Oh, jadi ay ka? Oh. Tika, lagi palaban ka dito dili yung kanta. Saan? Ibon talon. Kay pagano, kaon lang ginagway. Muli ka ba? Banganga! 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 Banganga na! Na! Sa dua. Kigigutom jud ko, wala ko pakan Wala jud ko pakan Mukaon ka? Nahuman imong obra dito? Mukaon jud ka? Nga pa man ako itong human akong gisugo nimo dito? Gigutom ka? Mukaon jud ka? Kaon jud ka. Kapila na ka na ko ing nga ang trabaho ganing patrabaho. Trabaho. Tika kung mapalabon ganito ka dito maglangay-langay imong hungton. Palabon ka dito di ka mula bagi ingnan di ka wala ka human imong laban dito. Giusa man imo si mama. Dai na lagi ka dai. Wala pa mo kung pinarbaho dito sa gawas para lang makakaon mo. Bisige ko padala ni mo inanaw ni mo ha. Kapay babalo dai agna. Sugaton ta kana mo dai. Hani mo maginaw-daw si Mama. Pasensya lang ka dai. Mamawi. Di ba gaingon mapawi mo ang pingan mo kainahan? Mamawi ra ko sunod dai. Dili na nako-log sa mama dai. Layas diren. Layas diren. Ginotro na ko dai. Wala bang mama. Manila ko otro ma. Masaylo ako ma. Dili na ko mo otro. Dai, mamawi na ko dai. Layas. Layas ito. Ako dai. Ma, magiging ano si Mama Layas. Ayaw na ba kaya? Ako kabalo gingon anak dahil kaniya ma. Naalagi ka te. Okay ra mo te. Ano ka na Ito sa dali ninyo si Mama din naging anak dahil siya. Wala malingon. Ano ka ma? Ano kung mambingan niya si Mama dire? Dili okay na Ito sa naman. dali ninyo ni panugdaog dahil niyo ate. Wala man te. Ako malingon ang eskwela man mi ko. Tanawa na pinahaluoy kayo. Ilom na ma.